Hi guys, good morning. Ngayon po ang libing sa kapatid ng papa ko. Ilan ng dayungan para sa bintana iagi. Dili man siya pwede iagi sa pultahan. Sige, suong, sige. Ayan, isa pa lang. Hindi lang, ipataas. Pagaan-gaan, ay. Susunod. Pumisa. Sa taas lang. Ayaw lang isang puno. Ay, isang ko lang kita lang. Sige, paspas ka mo. Paspas kay hawid sa daya. Pagaan-gaan nito, nay. Sige. Iwata ka. Bakante! Nandito na po kami sa simbahan ng Balingwan. May mga anak siya na hindi po nakauwi. May mga kapatid din siya na hindi po nakauwi. Alam niyo na po ngayon sa pandemic ngayon, hindi basta-basta makauwi. Kaya nakakasad po talaga kasi kahit sa huling sandali, hindi man lang nila nakita ang nanay nila, hindi man lang nila nakita ang kapatid nila. Kaya nakakasad po talaga ang panahon ngayon. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, ang Ginoo, maanahakin ninyo, at ang ihalan kini sa Krismisa karon para sa pag-impo sa kapapulayan ng hinayon sa kalag ni Kanida. Lubaw sa kanada ko yung ako kaluwasan sa iyang kalag. Apinusahan ini halan sa misa, pag-ampo alang sa mga namamatay, inabida sa mga namamatay o ni COVID-19 o sa mga kalag sa pagkatuloy.
ang atong tubang karon sa atong pagampo, dawata ang iyang alam, o ganda siya ato sa Dios, ang labing halangdon. Kandida, tuntulan, kaunta sa mga anghel, ngadto sa paraiso. Sugadon kaunta sa mga bante, dagko kagadto sa siyudad ng balahan, ang bago utong na Jerusalem. Amen. Ang Ginoo manahang kaninyo, manalangin kaninyo ang Diyos na makagagapon sa kanan, ang Amahan, ang Anak, ang Espiritu Santo. Amen. At ang namahalan ng Santos Elisa, dalunagan ang umat, nalukoy yung kaninaw ni Cristo. Salamat sa Diyos. Daghang kayo salamat sa inyong pagpapituloy sa aming kasabot sa kamatayan sa manginahan sa nasa dumanan na nangyari sa kasalan sa karir. Sa mga akong maayaan o kasay sa mga nanay, nag-agaw, sa mga kasilinganan, kanan-kanan, daghang kayo salamat sa inyong pagpapituloy ng aming. Tibo pamilya ng kanila. Kamu kanan mo. Ato na. Uban ini, iuban tayo ng mga kapitas. Anak ini mga pamilya, hindi naman sa mga pamilya. Ito kaulan ng mga Arizona, okay, humanay ang mga umangkon. Okay. Ano natin? Ratero na. Oh. Agatan mo dia? Agatan mo. Dapat kedawan. Ito na ano. Ha? Ayaan ako. Usan mo ka uy. Kamu na ko anani di ay? Mao ba? Dugay ra ba ko natambay sa mga puwa. Abay sila ng tatay. Hi guys!
Wala si Mama Inday pa? Wala si Mama Inday? Sabi ka mo. Ha? Wala na ako makita. Hari sa mga santos nga tanan. Hari nga pinanamkon sa walay buling sa sala nga panulundon. Hari sa mga sagrados uyamot nga rosaryo. Hari sa kalinaw. Kordero sa Diyos yung nagakuha sa mga sala sa kalibutan, pasaylo sa iyong sayang ng sala. Kordero sa Diyos nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan, bungga siya Ginoo. Kordero sa Diyos nga nagakuha sa mga sala sa kalibutan, pasaya Ginoo. Laki. Sikuan. Ya, ini ya. Ayaw pag di ko ang ganang picture, di na lang nasa gawas. Ayaw ko na pag ibutang ang picture sa sulod. Igawas ka ng picture. Kuha. Unya na na din sa ibutang pa ibabaw dito. Maayong paglakaw, Mama Idak. Pag malipayon. Uy, na nakagawas man. Nasubran ka pa na ng mango. Ang kana. Kuha atong buwak. Katong buwak sa taas. Kana kuha ipasulod. Oh, kana. Bye na, Mama Idak. Tapos na guys ang libing. Tapos ngayon, uli nami sa bukid. Dana, pasakay. Yara guys, paingon nami sa bukid. Ayan, si Auntie Vilma, si Auntie Celia, si Mother o si Utik. Si Loy Loy. Si Riri. Ay mo pangas matubalik ang ban. Tuwa man sila ni kuan lagi tata dagto. Pangas na lagi to. Ako pangas lagi. Sakyan kanina mo na. Iwi man na yung buwan man. Here na kami sa kuan bukid. Sa among bukid. Diri sa Pasignalan. Nga una. Yung mama nag-ano. Sa lura kay kuan walay plato na hutgan. Cowboy ta karon, cowboy ha. Kaon. Hindi. Na pa sila ko saraw.
mother, oh. Uy, pato dukot na, oh. Wala na yung baso, kanina na akong baso, ha. Na ba rin, no? O, diba? Na, pagitaag pagi. Kainom. Kani de, dukot, kanon man eh. Sinining. Kaon kag dukot. Oh. Diba? Ay. Ang mga igagaw ng mga halinon. Huy! Huy! Diba? Uy, kayot na mo pangit. Puro mga gwapa. Lang gwapa biya. Walay kaliwat na mo nga pangit. Puro mga gwapa. Bitaw gaw. Unya halinon. Di ba? Char. Nya. Lamion pa jud. Char. Pasensya ha. Joke lang. Siya nag-ingon nga lamion. Siya nag-ingon halinon. Guys, thank you so much. Nahuman mig pangaon unya. Ang second batch nanghaon na pud sila. Kay nahutdan magkanon ganiha. So karon, thank you so much sa inyong tanan. Daghan salamat sa inyong tanan. Bye.